Kaluoy kay ni kagwapo. Nagyaka ni si kagwapo sa dalan. Murag walay tagiya. Murag lagi siya tagiya. Luoy kay stana no. Natulog sa dalan. No. Ayo. No. Oh. Kani si kagwapo. O siya ba kagwapo? Kira ka. Sana yung purbo? Wahay. Mana si kagwapo. Nagigda sa dalan pero nanay siya balakay. Pero wala okay na sa iya. Baliwala na kagwapo ang kabalakay. Ang iya lang kanang bitong ang tao nga nabalakayan okay ra po na sa iya kay kani siya nga tao kanang bitong maluluyon kanang sinabtanon kani siya trabaho ni siya gikan pero gikan san mi ani nag-inom mao na nga iya kong gastuhan inana pero kani siya kuan libog nga tao kani siya nga tao oh maski na blakayan okay ra gyapon siya oh nagsilpi-silpi pa ang kagwapo wow mao na si kagwapo kagwapo okay ra ka kagwapo Okay ra. asa man kagwapo mag-inom ta Inom na. ay okay. Unsa pagputol ni